Gibubuan ni Maria og pahumot ang tiil ni Jesus. Juan Kapitulo 12 versikulo 1 hanggang 8. Unya, sa dihang unom na lang kaadlaw una moabot ang pista, miadto si Jesus sa Betania, sa lugar ni Lazaro nga iyang gibanhaw. Nagandam sila panihapon alang kang Jesus. Si Lazaro osa sa mga kauban ni Jesus nga nagkaon diha sa lamesa. Si Marta mao ang nagsilbi. Anya si Maria mikuha og mga tunga sa litrong mahalong pahumot nga gikan sa tanom nga nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus. Pagkahuman gitrapuhan niya sa iyang buhok. Ug nalukop ang tibuok balay sa kahumot ni adtong pahumot. Usa sa mga kauban ni Jesus didto mao si Judas Iscariote, nga mao ang magluib kanya. Mingon si Judas, ang bili niya ng pahumot mga osa gayud katuig nga sweldo sa osa ka tawo. Nganong wala man kana ibaligya ug ang halin ipanghatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini, dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundi tungod kay kawatan siya. Siya mao ang nagakupot sa ilang kwarta ug nagapangawkaw siya ni ini. Apan mingon si Jesus, pasagdi siya. Ipatago lang kanya ang nahibilin nga pahumot aron itagana sa akong lubong. Ang mga kabos kanunay ninyong ikauban, apan ako dili ninyo kanunayng ikauban.